Oh, mga ikala, mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mitoy. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Aliano. Kay kalaan ang atong magtatampo si Mitoy. Kini akong problema no bahin is kong asawa nga hilumon pero sus insultador. Kung nga nung na problema ako aning akong asawa hilumon nga insultador no. Inaniyon ako pagsugod samtang gibisita ko sa akong amigo nga si Miyot. Pedro, may tagmo rito sa Paribio, ito lang bisita. Kanta ito nabi. Dali, Pedro. Dali, larga. Larga. Open. Lucela. Please come home, my Lucela. I miss you so much, Lucela. Please come back to me. Lucela. Please come home, my Lucela. I miss you so much, Lucela, since you went away. Hain ka na kahakarong bayhana ka. Gibiyaan mo kining mga anak mong gagmay pa. Upat-upat sila, Lucela, kung ugaling maghustis ka na. Dahil gatas ang mga anak na kay nanganiwang na. Ay Lucela. Ay Lucela. Lucela. Please come home, my Lucela. Idong Ibunal. Itcha. Katawat na ni Kabarong Ibunal na si Stado do. Sausamo na si Stage. Lucela, please come home, my Lucela. I miss you so much, Lucela, since you went away. Pre, kanya dong kanya dong bro na nagtawag sa kinahilaw mang bahin sa yuta na. Ano bangay ng utak? Ano ba dito bagay? Pre, Mitoy! Oh! Tininoon, pre! Ay, practice Robis Pedro oy. Are, ikaw na dali. Ay, mute! Lausos manok ni Kwan, nanik na baro nga, bubukit din. Balik na yan, bro. Oh, balik ko ha. Oo. Manong no baro bukid tiil. Ay, pre. Are, pre. Miyot. Ikaw na pre. Dali. Abi mo pusti na yung barog din, pre! Di ba lagi ka? Ano ba lagi ko? Nagkaan yun yung baro. Suruy mo ka, ha? Kung sabi ato ni mo, ha? Huwag mo biuga sa inyo, sa klaro kayo sa. Nag-alaga na ko, pre! Lagi ko. Unsa ba ay kursong ikuha mo, pre? Oo, pre! Parehas dito, pre. Classmate man tingali, tas una, pre! Ha? Classmate tas una! Oy, Mitoy! Ay, Balik sa dito bugas, Bi! Ha? Imo lungagon day? Ang mag-imungan lanon! Siyempre, lungagon yun na, maluto, kakapoy sa limo! Bitaw. Bay, huwag kayo kasulti, Miyot. Bito, pre! Lumagon ka! Asa ka palit mo gasay? Wala sa hardware, basin pagpakapilang kaglansang! Tanaragi, ano unsa mo Paano koy? kung magkangado man siya ka magpalit ang sindahan nilang salod, nagkaroon ng utana pa ka! Sirado na, huwag lakaw ng salod, God. Yeah. Oh, di wa na, sirado na. Maulutan na ako ng wa sa palit kay sirado ng tindahan ng salod. Asa ko palit, be? Adto palit argaw! Karoon ka madali! Bugo na may kastorya, oy! Argaw, sa ila Rejalon. Ako sa ila Rejalon, kalayo at probida. Suko to siya, pre! Ha? Away. Kita bitaw ka nga, Dismail. Paglakaw, pa yung bugo, Dismail. Bito! Alam na, pre. Bidahan. Nagalalang kayo, pre. Ay, magkakidrot, pre! Wala na lang ko, pre, oy! Wala di mo bugas, pre! Palit pa man ko. Dali naman kayo ko kay palit sa argaw. Sumama ko ito na, ito argaw. Dili lang ko, pre, kay mapulion rin ba kung sa'yo sa kasawa, pre? Kidrot tayo. Ito niya, eh. Ay, pasensyahin na lang ng imong asawa, Mitoy. Unsaon nga ingon man anak yun na siya daan. Sa wa pa mo magminyo, imo unta nang gikuan sa hitog maayo ug unsay kinaiya ng among anak. Ha? Una ka moan makikminyo. Daswag sa kadag ditso awa di na mo noong ka. Kuan ba na ka na mo yung disiplina na niya gamay pa na siya
Kaniadto sa gamay pa. Oo, wa mo disiplina. Ay na, madahan. Kami pa man gani kasabaan ana Oh. sa gamay pa na. Ha? Mas bintahan na gani nuna rong dako na. Kay dili na kayo mga sapa. Mamuspos na lang. Bungo si Toy. Oh, bagsik in taon ka ng among anak, Mitoy. Uy, mao nga ikaw. Kay ikaw may bana, ikaw na lay disiplina anak dong Mitoy. Ay, Ay! Gisabot ka! Anong gisapot mo ko? Oh, bida. Sukol ka na, wag na ako. Huwag pumasok ko. Ako lang gi-exercise akong vocal cord. Ah, ba ba? Alati kong shampoo dito, bigay maligo ko. Ah, lisod kayo yung nyampo ko, yung tuhog ka. Unsa? Sabi ba, binig ba? Bisan unsa mo kang shampoo ha, basta bubuha na ka. Sige, kanina tayo mo palit ko ha. Oh. Your words, gusto na kayo mo tubag-tubag da. Karon ka balik ni mong mituya ka. Karon ka lang yun. Recorded by X Thunder Gaming. Diyan na day. Kabuangon na ka? Ha? Kadiyo taragod mituy. Gidagan ko, para madali ka. Oh, ngano ha? Kabantay ko nimo ba? Oh, sige, batayin mo na ko. Matagsugo na ko nimo no? Lain ka nagtinubagan. Ngano day ka? Oh, wala ka kabantay ni. Kabantay sa unsa? Nga, matagsugon mo na ako, lain kay kag sinuguan. Unsa mo ti may pasabot? Lain mo kay kag sinuguan, dahil mo lain sa kaya akong tinubagan. Adi ay, sa ato pa. Igo na kang nitubag sa kong isugo. Day, gusto nang kong laro na ang tinuod, no? Ako ganahan ng mga tinubagan ng mga bate. Pero nga kana naman. imong sinuguan mo, ilain. Ha? Asa may nakabati sa akong tinubagan? O sa akong sinuguan, ha? Unsay nakabati di ay? Kuan man day, kana bang mandugo ka o niya, mga tana ko kung unsa. Imbis imong kularuhon nga imong gisugo mauna, imo inuntang insultuhon noon. Wala nga ano, dahil mitoy, kanang naon ni mo, dili ba na insulto, ha? Bilit insulti nga ganahan ko nga, di ko ganahan na yung tinubagan, ganahan ko taro nga tinubagan. Insultuhon sa nanay mo. Unsaon na tikas pagtubag, day? Taro tubag ba? Ha, dinarong tag pangutana, tarong po kag tubag. Ilaw niya ay. Bisan unsa na lang gyud ang imong ikasulti sa akong pagkatao. Ingon na lang jud anak kabati para nimo di ay. Oh, naging unay ko nga. Bago ba gani ka nagingon? Bukbukon tayo noong kanya ron na. Bida, nga nung anak kita paingon tao na na. Tara, tara. Dito na. Lakaw ta. Asa man ta? Mga para ta, ha? Arumawa na yung sapot. Let's go. Nari kay kwarta diha. Ay, nalimot kang usar bitsa. Ah, ay tapos man di ay ron no? Ay husto. Hala sweldo di ay ron nimo dong. Oh, siluro na ko day, ha? Ano na po na mong bundos? Mao ba? Hala no? Karon balik ka sulti na ko anak. O saon nga lison kay lison kay kang pakigsulti ha kay buditso din kang pangisog. Pagisulto ditso. Oy, sa sunod aron di ka mainsultuhan tana. Sulti ida yung kunya karon manglakaw na ta. Let's go. Asa ta manglakaw? Kaligo na dito, magdungan ta. Oh, sige dong. Dali kay ikaw Dali, mag-ilis ka. Dali. dali. Tara, mag-ilis ako ha. Oh, oy, di sa ka maligo? Hindi ko man akong ilis. Abong ko si Toy. Ayo! Noy, Mintoy! Noy, Mintoy! Ay, kaysa gipangita ni mo dong. Ay, Nang! Naris ni Mintoy, Nang! O man sila dire. Oo, sumli sila, Nang. Ay, nang lakaw pa. Nga naman ta, Ningil ta kusutan las tindahan, Nang. Karoon mo gusto yung gisa ni Mintoy. ay huwat ta lang. Basig na naturon. Sige lang, balik lang ko, Nang. O pwede ra sa di na lang ka mo balik. Ha? Ay, ingon ko ba, nga pwede ra di na lang ka kuan mo balik. Ay ako na lang patun sa inyo smitoy inigabot. Akong ingnon nga, mianhi ka. Naningil sa utang nila sa tindahan. Oh, laro lang, Nang. Mura mo di mo bayad. Ha? Kasi gaingon ni mong dili may mo bayad. Ay, dili mo good ko ni mo pabalikon, God. Ay maulagi. Di na lang kami still nga mo balik. Kay si Bitoy nalay akong patun sa inyo. Aron dili na lang ka mahago. Nga, lain din na. Okay, klaro na lang ko, Nang. Sige, Nang. Salamat na. Ito na lang ko, Nang. Ay, lisod man sa duganhin na lang kang puyo. Oh, uli na lang usa sa inyo. Huwag talaga si Mitoy adto dito sa inyo. Mubayad lang ito sa utang. Sige, Nang. Salamat na ka. O sige, diskumpiyado. Nahadlok ni Bayran, Manira pa mo sa inyong tindahan. Yung manirami, Nang. Asam lang mo mangutang. Oh, ay, napanday ka diha. Kakidot.
Unsa naman sa taon ka? Di ba pa'y pag-abot taon na ito ng shopping yun niya karon? Mura mo kagiutan taon na yung naong skanding taon. Oy, ano man mo, nangaunsa naman sad mo. Ay, nanay. Oh, nangaunsa na sad mo? Mo pagani pag-abot ninyo, away na yon. Ay, nay, pasag di ilan sa amin, nay, bi. Ay, lang sa pag-apil-apil diha, nay, bi. Ay, di ba? May buong masatagod ninyo. Mo pagani pag-abot ninyo, away na yon. Ay, lang sa lagi pag-apil-apil, nay. Ay, wako! Apil-apil. Hala, sige. Panawag lang niya mo kung magkinahalan mo ambulansya, ha? Ambulansya. Oh, just in case ba lang, dili niya mo mapugngan diha. Ayaw ng ambulansya, tawga. Sa may tawagod ako. Pagtawag nilang daan o taga-punerarya. Tumira diya man. Kay naay hayaon ron dinis, bay. Ganong hayaon man. Kadagani mo pangutana din, nay, oy. Ay, kagiso na kay ko din, eh. Manghagis ko ron. Ay, binuang diyan ita, ha? Ay, bahala mo diya. Manglabas ako dire, oy. Bahala na mo diya. Musingit pag yun yung inahanap sa gwa siya ilabot. Ikaw na. Ala, asa na itong kanahan nga mitoy, uy. Nawalag kalit. Mitay! Oy. Nisibat ka? Sibat? Wa man, power mo ko diri sa kwarto. Sa ato pa, nilikay ka. Ha? Happy naman kay ka. O sa Happy Mart, ha? Labaday, Happy Mart. Okay. Pag nakita ni mo si mong ex, kreng kayon. Ilas ninyo tan-aon, dagko pa kay mo gisi, imong smile, abot imong dunggan. Sa grave naman sa tikining imuha ni taoy. Kaya di tinuod ha, di tinuod. Dili ba tinuod? Recorded by X Thunder Gaming. Sigam lang mata ni mo, hindi ka matingog da. Tubag! Wala taon na yun. Noon sa taon ka, oy. Pasiwa! May pahapuha pa kasi ang abaga. Muingon pa kang, okay ra ka? Uy, di ako gi-comfort. Kaya bago pa namatay ang bana. Asa ato ka byuda na deto? Kaya huwag gini mo sa. Sabi ko yun, abi. Tungod kay may plano kang makigbalik niya. Abi, taon. Huwag ko magpataka! Tungod kay nakita na ko mismo sa duha ako ka mga mata nga nalipay ka nga nagkita mo si mong ex. Nisamot pag hindi mong kalipay nga nahibaw kang byuda na siya. Unay husto, dili ba? Di na mauwi, nabayag naman ka. Nabayag bitaw. Aduing na nabayag to kay wapa ko mayabang. Nahigog pa man gihapon ka si mong ex? Ha? Muna tinuod no? Nahigog pa pa kaniya, dili ba? Dili ba? Tumaga ko! Kaska, wapa ka mo man niya. Ilang! Ayaw ko buanga ha? Tungkol sa imong kalipay na nagkita mo si imong ex, imo na lang natumba lang akong tiil. Huwag ka malantay dahil. Malantay. Saan mo magkabantay ka? Pero di naman mo nakatutok sa imong ex. Pinuwalang itaon na ikay pirminas ko kung na day. Wailain, ikaw pirmi ang iniya sa akong kating-kating. Unsa? Huwag ka naman ka. Nakakay regalo ni mo, ha? Ako ang isurprise na mo pero usaon ng mga lit, mga pang-rak-rak niya. Haliyot ha? Kuha na ako regalo. Ay kung binuangin mo ito. Huwag ko ang binuang! Ako ni regalo ni mo tungkol kay mahal ti ka. Para sa maabot mo birthday. Tinuod ka. Oh, laki taon ka diyo ta. Kuha na ka. Mata ko niya ha, kadiyot na kayo. Yan na. Iyong ang imong mga mata. Kaya ako ihatag nimo. May papiyong-piyong pag yun na Ano, ya piyong niya kiss pag yung galit. lale. Piyong nga, sige na. Kaya para ma-surprise ka. Manaoy, nagpiyong na ako. Okay, diara. Buka ang imong mga mata. Saan eh? Brown envelope lagi ni. Tungod na sa akong gugma nimo. Regaluhan ti kag yuta. Tinanas kong dakong gugma nimo. Tagan ko nimo regalo, ihatag ko na nimo regalo para nimo. Usa ka yuta. Yuta ra, way dang bay. Kani maon eh. Kana eh. Yuta na ini. Memorial plan man ni. Ako din nangahintim ko taong yuta sa menteryo akong ex ba. Mao nga itabangan sa taon ako, luoy man ko. Biyuda man taon. Mao nga gikuhaan nato para makakwarta sa taon siya. Og agay. Ay. Gusto na sa kang mabiyudo no. Kaya bibiyudo naman imong ex. Mo nang ikaw, gusto ko nimong pakyon animal ka. Ikaw akong pakyon. Ha? Ay, di ko agahan ita. Ito sunod. Why ko mabiyudo no? Tinipasot ta ka. Ha? Dapat ko pa naman mo kay gukto tagin ka. Asa na mo sulang? Pwede pa na buhay ko. Sundang. Try! Problemahay nun ako kay di namin nung ko kauli sa amo. Kaya adlo ko nga basig tigbason yung tinuod ko katawa. Saan man ako, bam? Ate Pres? Saan akong buhato na ni? Na, wapam sa ko kadata at memorial plan taon. Paliw tabagi ko ninyo, bi.
Unsa man, kung kamo ipasultihon, mitoy. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender nato karakadlaw. Atong sinir Ate Pres, si Dudong Mitoy. Mitoy. Dudong Mitoy, problema ning Dudong Mitoy Ate Pres kay Ano naman? kanibang iyahang asawa taon ba nga murang maldita kayo. Malditahon yun yung asawa Ate Pres kanang insultadora nga was lugar ba. Nya maldita nya di kausa nga kanahan si Mitoy sa sugsugan kayo Ate Pres. Ang iyang ex na biyudo na biyuda ang bana niya iya sa gisugsugi asawa kay kuha niya ang iyang ex kay na unsay pangalan Ligyag Memorial o ahinti man. Hindi man ahinti. Gikwaan sa diya niya iyang gihatag siya asawa day para nimo day memorial plan yuta na day so gusto day ka mamatay ko para mabiyod mauna nga karon wa na taon siya uli sa ilaha Ate Pres nana siya sa gawas naglaroy-laroy na lang ang iyang kuyawan kon mahurot iyang purol iyang Tigbaso na siya. di siya kauli kay tigbaso siya Ate Pres mao ni kuyaw sao na ni di mo Dodong Mitoy ikaw sugsugan siya kay ikaw pero iyang sulti Ate Pres ngo pa man to dako datahi taon pwede pa ba ito bawion Pwede mauli. pwede pa ba ito Bawion mauli ang? adi iuli lang niya ang katong iyang gianti Ang plan ba siya? Di ayo bitaw. Di na lang siya padayon. ay lang padayon na to dong inga nga day ako na to giplano tungkol kay pinangga di ka kada dita magliso dinig si bako ko sa may tabo na to kay Ano yung asawa mo si Juan ni Plan? Ug siya sa lugar na siya. may painipalit kag kuan day katong bangis sinaw dishwashing liquid Kuya Ricky bangis garing itong bangis saugaw sinaw pas upaw nindot kayo may baligya lang to di mo dumito mamaligya lang kay nato para dili kay ka grounded sa basawa ay lisod kay na inana do o nya para nako Ate Pres og inana di ba kita Ate Pres kuha magli taglungon para sa tong kaglingon di ba normal man ang kuha taglungon kana siguro imo sa nang pagpangandam para sa imo asawa Pero naman ko tao di ganahan. di bitaw gunahan Dili mahadlok ba? Di ganahan ba? May to sila ang nganuan. Patyo na ko nimo, ina na ba? Di regular pero ako Ba, rin sige. kapel. Mula Sige. ako kapel ka ng pagkamo natin press complete man man ang kuan. Ah. Ingon na ana. Mura ako lay wa mo Ano mo ka makandam og lungon nimo ba? na sa mo na may plywood ra. Plywood? May sa kwayan. Ug na lumutin. Eh di ba? Balik ako na. bisag kani ato ang pagkuha-kuha lungon natin Pres ko aron lagi kanang suy Dugad de kay wa pa to kanang mamugos ba na ba? pero abigom sa to nato si bitaw. Konsihal si Konsihal Dani sa to Dani Konsihal Dandan okay bam Sige na kay magbasa na si. Ako ba? Sige, basahin na. Ang akong gikasaway kay ibutang tangpo nga maayo ang iyang intensyon. Pero ang akong ikasaway niya nga, kasagaran mo gud kun mga ex, dili na ta kamuhatag og pagtaga, dili mo tagdon aron dili malain mo asawa. Siya kay yapang entertain, nya giingnan pa niya nga, nikuha ko ani day, ayawat ba taon pod makakwarta kong ex. Ilayo kay paminahon. Makalagot pod. Oh. kalagat Inanya na kompyudo ko, wa lagi mo taga. kalagat Sa to? Wa lagi mo taga. Kanalas Mercy Nung nga 16 anyos, hello niya. Arita. Mercy. Oh, ano lang ko i-share ni mo gamay mito. Dai Mercy okay share bab Kung ari ka sa Sirach 9, Kapitulo 2, nga ris unahan, ayaw itugyan ang imong kadungganan nga tukang bisan kinsang babae. Palayo sa mga asawa sa laing mga tao, kay tingali unyag malitag ikaw nila. Hindi nalitag ka. bitaw Oh. Kaya na pa ka nga, nikuha ko day, ayawat pa sa nakakwarta nga kong ex. Kaya na bang introduce, ginagaluhan ta kag yuta. Di pa ting klisiw sa asawa. Lipay-lipay kayo. O kay yuta ko regalo. Pero pag ingon, yuta sa minteryo day. Puta! Singhag. Hanggaw sa manaha. hanggaw sa kabito Pangayo pa sa ilo niya. O kung may mo lagi, kitang mga naminaw karon, o ka na nga itong mga ex, di mo kinakalikayan to na may mga asawa. O yam na ni mo sa una. Dili na mo dako ang istorya, ayun na lang tagaig pagtagad. Bitaw. Mas may dili na mag-Facebook mo na mga ex. ay lang sigo tara bitaw bidas tubangan Okay. niya Bisan kinsa siguro asawa nga ikasugat mo sa kalsada niya. Pagka istorya pagkagdugay niya, ex na nimo, malain jud, di ba? wala lang kung kabantay bitaw natumbal bigit taon niyang tiil Tumba lang yan. natumba ng tiil ni Tati Pres tungod kay pag-entertain nato niya yung ex sayo pre Takan ng tiil. Kaya nung salbay ko gulat katong dahil nabalita na to diri nga usa ka maestra gipatay sa iyang partner nga tumboy. So may gawayan na to. Mga parte po mga ex siguro. Oh, ano mo na nga usahay. Mo usahay ang kining di ko ano gulat, di ko kasabot ingon sila ang gugma kuno sa grado niya mapatay ni tagtao. Patay, oy. patay Gani ang musilingan gigabit man sa tumboy. Kaya ang tumboy kung ay mo gamit 24 hours murag 7-11.
Yang ang iyang bana, di magabot 5 sikas. Mundang na yun. Mahal nun, dahil 7-11, mahal mo naman ko. Obrato, naitag 5, naitag 4 kape. Malayon ta. Pangayon naman pasaylo doon. Huwag magkita mo kusab. Pangayon pasaylo, aron dawaton ka. Ilayas-layasan sa wala kay tarong pagpuyo, wala kay tarong kinatulgan. Aron mabalik ang kausay sa inyong pagpuyo hangtod ng inyong pamilya. Kaya naano niya mo yung mga anak ng taon, sao naman lang. Wala yung makaagak nila. No? Huwag salamat mo kailangan tayo ito naman nun. Kuna ko ang pasultihan. RMN